So, atang tawagon ang sunod nga magwali, si Brother Verhel. Ang iyang topic karon may tungod sa reliyon. Kung tinuod ba nga walay reliyon nga makaluwas, ug mutuo lang ka ni Kristo, isip imong personal nga manuluwas, maluwas na ka. Tinuod ba nga walay reliyon nga makaluwas? Na si Brother Virgil, iya kining pamatudan, dili pinaagi siyang kaugalingon nga opinyon, kundi ang tudlo sa atong simbahan nga mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Una Timoteo 3:15. Hello. Okay, maayong hapon kaninyong tanan mga katawhan ko diyan ni Kristo dinis sa Barangay Lumbia. So nasa tanan akong gipasalamatan ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay natagaan gyapon kog oportunidad nga makasangyaw sa inyong atubangan dinis sa merkado sa Barangay Lumbia. So mga igsoon, sa dili pa ako magsugod sa akong tema, ako unang ipahinungod ang akong kaugalingon diya sa amubo nga pagampo. So ako kining pagkasugdan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei ora, pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostra. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritus Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in secula seculorum. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So maayong hapon kanatong tanan mga kaigsuonan ko ni Kristo dinhi sa Barangay Lumbia. So ania na usab kami ako nagwali sa inyong atubangan isip sugo sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo 28 ngadto 19 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, aron sa dili lang paglangay-langay kay medyo kaulanon. So akong tema mahitungod kini, tinuod ba nga walay relihiyon nga makaluwas, kundi ang personal na relasyon sa Dios o pagtuo o pit alon labang. So mo na akong ipatinaw sa inyo ha, kung tinuod ba nga walay relihiyon nga makaluwas. So mga igsoon, matod pa sa mga pinangga natong pastor sa laing tinuuhan o mga born again Christian denominations, matod pa nila, wala gayo daw relihiyon nga makaluwas, kay walay laing manluluwas, kundi si Kristo ra. Nga ato daw mabasa diha sa Juan 14:6. Diin si Kristo, mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kaniya. Busa, matod pa nila mga igsoon, klaro og tin-aw daw kaayo, nga wala gayo daw relihiyon nga makaluwas, kundi si Kristo lamang ang atong manluluwas. So mao ni ilang unang gipabarog o masupak mga igsoon. Og sa ikaduha nilang supak, nag-ingon usab sila nga dili daw relihiyon ang makaluwas, kundi ang personal na relasyon sa Dios o pagtuo lamang. So pit alone. So mao na ilang katarungan. So gisupak nila nga ang relihiyon instrumento sa kaluwasan. Kay para nila mga igsoon, ang relihiyon dili instrumento sa kaluwasan. So tinuod ba ni mga igsoon? Kay sumala daw sa mga taga-Episo kapitulo 2 bersikulo 8, matod pa nila matod pa sa mabasa dinhi, pinaagi sa pagtuo o faith alone kita maluwas. Sa ato pa sa ilang gipabarog nga mutuo lang ka, walay buhat, luwas na ka mga igsoon. So murag delikado ni nga panudlo mga igsoon. Busa ato kining tubagon karon nga hapuna aron nga matin-awan ang atong mga igsoon pinanggang pastor sa laing tinuuhan. So sa ilang supak mga igsoon, mao kini ang atong tubag. Importante kaayo nga maminaw taniini mga igsoon, kay aron nga dili kita mailad sa mga panudlo sa atong mga pinanggang pastor sa laing tinuuhan. So mga igsoon, walay panudlo sa Biblia o sa Santa Iglesia na personal na relasyon sa Dios at faith alone lamang ang basihan diya sa atong kaluwasan. Ito ay turo ng mga fundamentalist na mga born again Christian denominations. So kinsa kuno ni nga panudlo? Panudlo ni sa mga fundamentalist nga mga born again Christian denominations. So pangutana, mao ba kini ang panudlo sa Santa Iglesia o Biblia?
So tubag dili mga igsoon. So unsa di ay ang relihiyon mga igsoon? So tubag, ang relihiyon mga igsoon ang nag-uugnay sa atin at sa Panginoon. Sa ato pa, ang relihiyon ay koneksyon nato ngadto sa Dios. Og sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 27, ang relihiyon ay isang paraan ng pagkakaisa sa Diyos. So pakigrelasyon sa Diyos. Ang relihiyon ay isang paraan para makipag-ugnayan sa Diyos at makamit ang kaligtasan. So doon na gid ay relihiyon nga makaluwas mga igsoon. Mismo ang panudlo sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo ang nagpamatuod nga makaluwas ang relihiyon. Kay pinaagi sa relihiyon makamit natin ang kaligtasan. Sumala sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 27. So kung ang imong relihiyon di makaluwas, piki na. Ngano man, unya ang gitudlo ni pastor maoy makaluwas, pangilad na. Ngano man, unsay pruweba na adya sa Romans chapter 16 verse 18 nga nag-ingon, kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundi sa ila lamang kaugalingong kahakog gilimbungan nila ang mga ubos nga mga salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong o pag-ulog-ulog. So sa ato pa, kung muingon sila nga walay relihiyon nga makaluwas, so pangilad na mga igsoon o pag-ulog-ulog diya sa pagtuo. Kay from the word religion, nagikan kini sa salitang Latin verb nga religare. The root word of the word religion nga buot pasabot sa English is to bind or to tie back. Sa Binisaya aron atong masabtan mga igsoon, pakigbugkos o pagkonektar balik, or a connection or bond between human and the divine. Pasabot, ang relihiyon sa Latin verb nga religare mao ang relasyon sa Dios o sa tao, or to make relationship to God, pakigrelasyon sa Ginoo. Kung atong susihon mga igsoon, nahimong usa ka pagpangilad sa panudlo sa Dios o sa simbahan, kung muingon kita nga walay relihiyon nga makaluwas, kundi ang personal na relasyon sa Dios o pagtuo lamang, faith alone. Murag makaingon kita usa kini kapag pasipala kang Hesus. Ngano man mga igsoon, diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, sayod kita nga si Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan, o kining simbahan na iyang gisaaran nga bisan ang Hades na imperno dili makaguba niini. So sayop sila sa ilang gipabarog mga igsoon. Sa ilang giingon mga igsoon nga wala gyud daw relihiyon nga makaluwas, kay walay laing manluluwas kundi si Kristo ra. Una mga igsoon, dili gayud kana tinuod nga walay relihiyon nga makaluwas. Apan tinuod nga walay laing manluluwas kundi si Kristo ra diya sa Juan 14:6. So wala kita gasupak mga igsoon nga si Kristo ra ang atong manluluwas. Apan atong gisupak ang ilang giingon nga walay relihiyon nga makaluwas. So arita sa word nga makaluwas o manluluwas. Moingon gali kitag makaluwas mga igsoon, sa English save. So unsa na makaluwas sa English save. Ug moingon sa kitag manluluwas mga igsoon, sa English savior. So unsa na manluluwas sa English savior. So sa ato pa, kung atong i-differentiate ang kalainan, lahi ang makaluwas o manluluwas, busa ang relihiyon makaluwas gayud o instrumento diya sa atong kaluwasan. Pero ang relihiyon dili mao ang manluluwas, kay si Kristo man maoy manluluwas, mo'y atong manluluwas. Kay sa atong giingon kaganina nga ang salitang relihiyon nagikan sa Latin verb nga ang root word religare, pasabot to bind or a connection between human and divine, o pagkigbugkos o ang relasyon sa Dios o sa tao. So kung ipamugos yun sa atong mga igsoong pinanggang pastor sa laing tinuuhan mga igsoon, nga moingon sila nga walay relihiyon nga makaluwas, ilahara ng relihiyon mga igsoon ang dili makaluwas. Pero kanatong mga Katoliko, ang atong relihiyon makaluwas yun kini mga igsoon. Kay unsay pulos sa imong relihiyon, dili man di ay kana makaluwas. So doon na gid ay relihiyon nga makaluwas mga igsoon. So mga igsoon, muuyon ko sa mga pastor nga nag-ingon nga walay relihiyon nga makaluwas kung naay kung ang imong simbahan tinukod ra og tao. Ngano man, sayod naman kita nga ang pasabot sa relihiyon ang relasyon sa Dios og sa tao. So kung mo-claim sila nga ang ilang relihiyon dili makaluwas,
akong tubag niya na mga igsoon, insakto sila. Ganong insakto sila mga igsoon? Kay ang ilang simbahan, tinukod raman og tao. So ang ilang relihiyon, ang ilang relasyon, dili sa Diyos, kundi relasyon lamang sa tao. In short, nganong ang kuno nila, nga dili makaluwas ang ilang relihiyon, tubag, tungod kay ang pasabot sa ilang relihiyon, ang relasyon sa tao og sa tao. So dili relasyon sa Dios og sa tao. Ang ilaha relasyon sa tao og sa tao. Kay tao ra may nagtukod sa ilang simbahan. Sa ato pa ang ulo sa ilang simbahan dili si Kristo, kundi ang ilang founder nga usa lamang ka tao. Ug ang lawas sa ilang simbahan dili gyapon si Kristo, kundi ang ilang founder nga usa lamang ka tao. Kay sumala pa diya sa Efeso 5:23, kay ang bana mao'y ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So tan-awa ra mga igsoon, klaro kaayo nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Unya si Kristo Dios man. So kung tao ray nagtukod sa imong simbahan, kung tao ray founder sa imong simbahan, dili Dios, so ang imong relihiyon pasabot relasyon sa tao ug sa tao. So tinuod gid ay adi gid makaluwas na inyong relihiyon. Pero ang relihiyon sa Katoliko makaluwas. Ngano man kay ang relihiyon sa Katoliko dunay relasyon sa Dios ug sa tao. Kay si Kristo may founder sa maong simbahan nga Katoliko. Ug unsay pruweba diya sa Kolosas 1:18, unsay giingon diya, si Kristo mao'y ulo sa simbahan ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Busa ang atong manluluwas mao ra gayud si Kristo, kay siya man mao'y nagpakamatay sa cross aron kita maluwas sa atong mga sala. So akong simple nga kondisyon sa mga pastor nga nag-ingon nga walay relihiyon nga makaluwas, akong simple kondisyon, pamatudi ninyo diya sa Biblia sa usa lamang ka teksto, kapitulo o bersikulo nga nag-ingon dunay relihiyon nga maka-imperno. Kay di man ka makaluwas ang relihiyon. So kung imo nang mapamatud-an mga pinangga kong pastor sa laing tinuuhan, muuyon ko nga kining among relihiyon dili makaluwas sama sa inyong relihiyon. Kung dili mo makapamatuod, klaro og tin-aw kayo nga inyo hara di ay relihiyon ang dili makaluwas, pero ang sa amuas sa Katoliko makaluwas. Kay ang walay relihiyon sumala pa sa Sirak 41:8, unsay ingon dinhi, silutan sa Dios ang walay relihiyon. So silutan kuno sa Ginoo ang walay relihiyon. So kung di makaluwas ang inyong relihiyon, so basin apil mo sa silot sa Ginoo. So dili ako ang nagsulti ni mga igsoon, kundi ang nasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Sirak 41:8 nga silutan sa Dios ang walay relihiyon. So kung mayon sila nga ang relihiyon di makaluwas, so delikado na, kay silutan man sa Dios ang walay relihiyon. Og sa ilang gingon mga igsoon nga dili daw relihiyon ang makaluwas, kundi ang personal nga relasyon sa Dios o pagtuo lamang o faith alone. Ang atong tubag niya na mga igsoon, dako ng sayop nga pagtuo o panudlo. Ngano man napamatuda naman ato ganina nga dunay relihiyon nga makaluwas. Ang relihiyon nga naisakop sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 16:18. Ug ang relihiyon nga dili makaluwas mao kadtong relihiyon nga nahisakop sa simbahan nga tinukod lamang og tao. Laktod pagkaistorya mga igsoon, napamatudan gayud nato nga duna gayud di ay relihiyon nga makaluwas. Kay bisan si San Pablo dunay relihiyon ug mapamatud-an nato diha sa Biblia na atong mabasa diya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nga si San Pablo nag-ingon, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Unya sa laing version Protestant Bible moreklamo ang atong igsoong pinanggang pastor sa laing tinuuhan, kay sa ila daw nga Biblia mga igsoon dili daw sila makabasa sa word nga religion. Kay sa New Living Translation Biblia sa Protestante, ang mabasa daw dira sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 mao ni, without question, this is the great mystery of our faith. Og sa New International Version Bible, Protestant Bible gyapon, ang mabasa lahi sab, beyond all question, the mystery which through godliness
brings is great. Og sa King James Version mo nilang paborito nga Biblia, ang mabasa dili relihiyon kundi mystery of godliness gihapon ang mabasa. So mao nga kung kini ang ilang gagamiton nga translation mga igsoon, mo reklamo gid sila mga igsoon. Reklamo ang atong mga pinanggang pastor sa laing tinuhan. Kay wala daw mabasa nga word nga religion. Kay litra por litra man ni sila mga igsoon. Hilig man ni sila litra por litra, wa sabot-sabot. Pero atong timan-an mga igsoon nga ang tag-iya sa Biblia dili ang mga protestante kundi ang Katoliko. So ang ilang Biblia Xerox copy lamang sa Katoliko, kay ang founder of Protestantism walay lain si Martin Luther, usa ka pari sa Katoliko nga miprotesta og mibiya og nagtukod og simbahan, hinungdan nga kulang ang ilang Biblia 66 books only og dili 73 books, og daghan na usab nag-awat-awat kay gitagna naman sa Biblia nga mutungha ang mga mini nga magtutudlo sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 24. Busa ang ilang Biblia walay mabasa nga religion, pero sa Catholic Bible ana agi mabasa bisan diya sa Tagalog version nga ang pulong sa Dios. 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 mabasa ang word na relihiyon, og nausab sa magandang balita Biblia mabasa gyapon ang word na relihiyon. Og naa pa diya sa Santiago 1:27 doon nagyapoy mabasa nga relihiyon nga putli, mao ang pag-atiman sa mga ilo o mga byuda. Katoliko gyapon ni mga igsoon, mao ang nakatuman sa dinhi sa sumala sa Santiago 1:27. Katoliko gyapon ang nakatuman. Nganuman kay ang mga madre sa Katoliko dire sa House of Hope sa Barangay Lumbia o Home of the Aged sa Corrales sa May Sibir dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro ang nagbuhat dinhi, so nagtuman. So sa ato pa dunay relihiyon nga makaluwas. So ang relihiyon sa mga pastor di jud ay makaluwas kay magsige raman sila pangatake sa doktrina sa Katolikong pagtuo. So kung atong sabton mga igsoon, duna di ay duha ka klase sa relihiyon o tinuuhan. Kay sa laing version ang relihiyon giubad man kini sa term nga tinuuhan. Mabasa kini diha sa MBBC B99 Bible. Ang mabasa diha tinuuhan. Diha sa Santiago 1:27 tinuuhan ang mabasa. Maganda sa magandang balita Biblia. So unsa maning duha ka klase sa relihiyon o tinuuhan mga igsoon? So una, ang relihiyon o tinuuhan nga makaluwas nga sakop sa simbahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, ang relihiyon o tinuuhan nga di makaluwas nga sakop sa simbahan nga tinukod lamang og tao. Kay diha sa 1 Timoteo 1:1 si San Pablo apostol ni Kristo nga atong manluluwas. So sa ato pa kay si Pablo do na may relihiyon og siya apostol man sa atong Ginoong Hesukristo, og unya si Kristo nagtukod man og usa ka simbahan. Masabot nato mga igsoon nga ang relihiyon mismo ni Apostol Pablo makaluwas kay naisakop man kini sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Busa mga igsoon ko sa laing tinuuhan, kung nangita mo relihiyon nga makaluwas kay matod pa sa inyong pastor nga ang inyoha daw relihiyon dili daw makaluwas. So akong simple humble advice ninyo, pangitaan ninyo ang relihiyon ni San Pablo kung asa kini nahisakop nga simbahan. Sa simbahan ba nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo o sa simbahan nga tinukod lamang og tao? So kung ang relihiyon ni San Pablo nasakop sa simbahan nga tinukod rag tao, sakto ang mga pastor nga ang relihiyon dili makaluwas. Pero bisan unsaon mga igsoon, dili gyud nato malalis nga ang relihiyon ni San Pablo makaluwas kay sakop man kini sa simbahan nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Apostol Pablo siya apostol man sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga igsoon, dunay relihiyon nga makaluwas pinaagi sa simbahan nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. So kung ang simbahan tinukod sa atong Ginoong Hesukristo, ang panudlo ni anang simbahan na panudlo usab sa atong Ginoong Hesukristo nga sinulat pinaagi sa iyang mga tinunan o mga apostoles, pinaagi sa giya o gahom sa Espiritu Santo sumala diya sa 1:14-26.
Pero kung tawray nagtukod sa imong simbahan, dili ako makaingon mga igsoon nga giya kana sa Espiritu Santo. Basin panudlo iya hinuon kana, panudlo hinuon kana sa giya o gahom sa Espiritu sa Antikristo. So Antichrist na nga panudlo, sa Bisaya kaaway ni Kristo nga panudlo kung tawray nagtukod sa imo nga simbahan. So natubag naman nato mga igsoon, ari na pudtas ilang giingon nga pinaagi sa personal sa Dios, pinaagi sa personal nga relasyon sa Dios o pagtuo lamang kita maluwas o faith alone. Sumala daw diya sa Episodio 8. So atong tubag ni mga igsoon, dili kini tinuod o sayop gihapon kana nga panudlo. Nga moingon sila, mutuo lang ka, luwas na ka, bisan walay buhat. Dakong sayop o bakak ni nga klase nga panudlo mga igsoon. Ngano man, wala nila tiwasa o basa ang maong teksto dinhi sa Biblia. Ilang giputol og basa kay kung ila kining tiwason og basa mga igsoon, mabuking ang ilang panudlo og basin maoy hinungdan nga magkatoliko na sila mga igsoon. Ang simbahang katoliko mga igsoon, wala gayud nagtudlo nga tuo lang kita, luwas na ta. Wala nagtudlo ang simbahan at katoliko ni ana. Apilan jud og mga maayong buhat kay diha sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1815, ang title Faith and Works, kinanglan mag-uban gyud ang pagtuo og buhat. So unsay giingon sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1815? Salvation requires faith in Jesus Christ. So ang kaluwasan requires sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Kristo, and good works, mga maayong buhat, which are manifestation of that faith. So klaro kayo nga dili igo ang pagtuo lamang, kundi apil usab ang mga maayong buhat mga igsoon. Unya sa teksto nga ilang gigamit, naaraman diri mga igsoon ang tubag. Basta tiwason lang nila og basa, dili nila putol-putolon. So atong basahon ang nakasulat sa Episodio 8 sa Binisaya, kay pinaagi sa pagtuo o pitalon nga mo ni nagingon, maluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. So mao ni ilang gabasahon aron makapangilad sa mga inosente sa pagtuo. Pero sa sumpay, tiwason lagi og basa kay aron dili mabuking. Unsay giingon dinhi sa Episodio 9? Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot og sa Dios. Mga binuhat kita sa Dios og gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So unsa daw mga igsoon? Gibuhat kita ni Kristo aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So naa man lagi mabasa mga igsoon nga dili igo ang pagtuo lamang, apilan og mga maayong buhat. So kinahanglan mag-uban gyud ning duha, ang pagtuo inubanan sa mga maayong buhat. Kay mao kini ang tuyo ni Kristo alang kanato. So kung uyuna nato ang mga pastor nga tuo lang, luwas na, walay apil sa pagbuhat og maayo. So akong pangutana, mga pinangga nako igsoong pastor nga nag-ingon nga tuo lang, luwas na, bisan walay buhat, bisan walay mga pagbuhat og mga maayo. So pangutana, maluwas ba gihapon kadtong mga tao nga nagtuo sa Dios pero nagbuhat og dautan? So mo na akong pangutana. So example, usa ka tulisan, nagtuo siya sa Dios pero nanulis siya, gipatay pag gayud niya ang iyang gitulisan. So mortal sin. So buot ba ipasabot mga igsoon nga luwas gyapon to ang tulisan? Sayod man kita nga ang mortal sin, kung ang usa ka kalag sa tawo nga namatay nga dunay gihambin nga mortal sin, imperno magigidol nga nana. So diha pa lang sayop na sila sa ilang katarungan mga igsoon. So dili gyud maluwas ang katong nagtuo unya wala nagbuhat og mga maayo. So dili igo ang pagtuo lamang, kundi kinahanglan gyud og mga maayong buhat. Mao nga kinahanglan
Mga igsoon, kung ikaw nangita og tiunay nga kaluwasan, akong tambag kanimo igsoon, ayaw ibaylo sa usa ka kilo nga bugas, tinapa, noodles o kwarta ang imong pagtuo aron ikaw maluwas og makasaka sa gingarian sa langit. So muna akong advice kanimo mga igsoon, kay pag-abot sa langit dili na madawat sa Dios ang usa ka kilo nga bugas, tinapa o kwarta aron ikaw makasulod, kaysa dihang si Kristo aniya pa dinhi sa kalibutan diya sa Juan 2:5, sulat ni Juan, Ebanghelyo ni Juan, kapitulo 2 bersikulo 15, si Jesus naghimog latigo nga pisi o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o mga baka ngadto sa gawas sa templo, giyabo usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis o kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamisa. Sa 16, ang iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag sa lampate, dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Busa diya sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto 6 mga igsoon, kadtong nagtukod og kagwalingong relihiyon, mosangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tao nga dili makasabot. So kinsa man ni mao ning mga pastor nga kusog kayo mga taki ang gipasabot dinhi. So unsa man ning panaglalis, so makahatag sila panaglantugi o mo ning pakigdebate. So mo na nga inungdan nga doon na po'y mga dipensor sa simbahan nga Katoliko, kay mo man ni silang ang ilang gitukod nga relihiyon musangpot sa walay huno nga panaglalis sa mga tao nga di makasabot o wala magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang relihiyon o sa kapaagi sa pagpadato. So ang relihiyon mga igsoon depende ni sa klase sa pagpadato. Kaysa city, hinoon ang relihiyon makapadato gayod pag-ayo sa tao kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. So pasabot nagdepende sa klase sa pagpadato. So example, nagtukod kag simbahan, diin ang imong relihiyon aron ka madato sa kalibutanon nga butang og makakwarta og dili pagpadato sa pakigrelasyon sa Dios. Aw kana sigurado makalaglag na sa kalag mga igsoon ang imong relihiyon. Kay diya sa Mateo 6:24 nag-ingon sa English, you cannot serve God with two masters. So pero kung ang imong relihiyon usa ka paagi sa pagpadato diya sa pakigrelasyon sa Dios, kung ang imong relihiyon kuno mga igsoon usa ka paagi sa pagpadato diya sa pakigrelasyon sa Dios, aw sigurado makaluwas ang imong relihiyon. O sa laing bersyon sa Biblia gihubad kana ang relihiyon gihubad sa tinuuhan diya sa magandang balita Biblia Santiago 1:27. So laktod pa ka istorya doon naging relihiyon nga makaluwas ang relihiyon nga sakop sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Og di nila gutaman mga igsoon kay daghan pa mang motiba, hinaot nga doon na kamoy gamay nga nakatunan og daghang salamat. So, sa nag-ingon nga walay relihiyon nga makaluwas, dunay relihiyon nga makaluwas. So kinsay magpataas diri kamot nga nagtuo sila ni San Pablo. Sumatod pa ni San Pablo sa 1 Timoteo 3:16, walay makalimod sa atong relihiyon. Sa aton pa si San Pablo, dunay siya relihiyon. O kinsa man si San Pablo, 1 Timoteo 1:1,